Mayong palis na itong tanano. Ano na po ito sa ako ang channel. Magluto na sa taog snacks mga kagisunan. Pinalahi na po ning snacks no. Una ako nakatunan sa una pa akong ibalik no kay murag nakahinumdum ko sa among silingan nga kanunay kong palit ani ni Manay Basti. Itong manghimo ay binago sa una diri na among silingan diri dapit sa akong balay. Silingan guni kayo nako ning nagtihimo ani sa una. Dayon ta nakakita man ko giyon sa paghimo akong gitag-ing sa una og wala kong palit niya ako nay gahimo. Kay naman may balanghoyan po sa unang gamay. Okay. Wa pa ko kita niya gahimo di ko mo sundog nakasundog man ko di wala kong palit kay na sayang po ng balanghoy sa unang tinanom og di na ko nako gamiton. Okay magigsunan. Mo ni anang balanghoy ni no, ang balanghoy nga binanggod lagi ipi gikupusan og gamay kay lungagon man way problema. Lungagon man gikupusan lang di po niyo kupusag tinuod kay mauga di nang pilit. Pwede na po kupusag tinuod butangan na pog tubig. Okay kani man ako kupusi kay kayo kay ano lungagon man sa kalapi man gipalit kutid nila ang mayo gud ani pagkakutid kadtong tungon nimo ang saging gamyo kaupaton gani ang uban tung baligya sa una gamay yung saging tunga. Kani ako dako ni kay dinalian po kay gutom na ko nya kaduha po ano mag di man ni negosyo kanon man pero lami gyud tong gagmay kay maluto gyud ang saging kayo. Kani luto man po ni saging kayo ani non po pero kadtog yung lami katong gamay kaupaton dayon ikutid og balanghoy na binanggod. Mo ni akong nahibaw-an sa una akong gibalik karon kay nindot man to no wa may sukar ni kaning balanghoy ani wa sukar o kaning saging kay nakapatamis niya nindot gyud sa pagkaon nga na ay diferensyado no sa diferensya sa panamis mga igsunan no kana kong sugar kana kong matika na kanang vegetable oil po na mga igsunan gwanta lang tani no isang mahal gamay. Okay na gilunod na nato ang ato ang saging kutid balanghoy kamuting kahoy muna na banabanaon lang maluto na hinahinayan lang siga kay aron di po mapagod og tinuod no kay dako ra ba nang saging uno makabuok mayo 1 kilo kun nang gidali kay pwede mo nagtungo kaupaton pero di nga yung nana lang hinahinaya lang kayo or mas maluto po ang saging. Okay di man negosyo kay negosyo gansi yun ibligyan nimo sa una ang di mo pilang turon sa una piso ra in taon to Manay Basti sa una baligyan niya pero iyang balanghoy ra. Okay, mag-ilog mi sa una ni Manay Basti kay barato raman kay siya ra may gahimo nya kaduha pud ilar pong balanghoy. Piso ra ang isang buok karon di na mag piso GS gani mag di na 15 natin ngayon kay ang saging ra nga way coated balanghoy kanang di turo-turon ang ana niya akong ipaibaw yung turon. Okay say nakaila ni sa una si Manay Basti na maligyan ni og diha poy usa nga tiguang na maligya po ding abot po din sa ubayon nya na negosyante pug turon kato si Manay Aldat. Manay Aldat to lang sa diras to kaliwat kani si Manay Basti ako ang po ni Pilipinosas ni Pampo Amor ang sa dalaga pa no kay swito pa nila kay silingan din ako kayo ug karon wala na ni magpapatay naman po siya mga bata na diri dagko na to sa Amerika ng uban mga apo. Okay dagko na lahi ng palibot ron wala na yung taon mga sa tigulangan ng ganang sa una kay busog ka diri dapita kay na binago kay lang binago kanang balanghoy nga si Manay Basti ya puy produkto ato mo na sa na maligo po kadto sa ubos iya po ng beach dia Basti Beach wa kay daghantog kuan handumanan si Manay Basti diri. Okay mga kaisunan mo na ang ato ang kuan inimong turon na kanang uban na nay gipikas na kuha na nako ikutid kay nahurot na kong balanghoy bitaw lahi pagpalahi pag gamay wal dili kutid kana si kwate na igsunan akong kuan akong gihimo si kwate. Okay magigsunan si kwate pare sa akong kutid nga balanghoy turon banana turon nga ani no. Daghan salamat sa pagtan-aw sa akong vlog o mayong adlaw kanatong tanan. Okay na sayo na himo na gamay ra ingredients kaduha pod dili gastos saging ra og balanghoy gamay og sikwate ako ra poy gahimo na sikwate gamay ra makasave yun ta ni kay so nan dili gyud nga
pagkaon nako mahal, barato pero busog kayo. Okay, daghang salamat ug mayong adlaw sa ko. Oh, please subscribe ug mahimo. Okay, mao na ako ang vlog karong adlaw. Unta moangay mo ani kay inato ra man ning mga content ning ato hindi man tayo nangita tag ato sa layo ani ato sa duol daghan may himong content sa sunod at ngila po ko kay na po akong himuon sunod na experience ako sa una mga kisuran. Okay,